So atong makita ni ato ang paghisgutan karon duha ni kahugna. Na ang una nga hugna atong paghisgutan ang mahitungod sa usa ka hari nga si Haring Uzzias sa daan nga tugon, no. Ug ang ikaduha mautos ang atong gisulti ganiha sa basahon sa Juan. So ang una natong gisgutan dinhi kining gitawag ginganlan og Haring Uzzias nga sayo maayo ang pagsugod ug sayo siyang nagsugod, wala kayo ni siya mailhi sa mga disipulo ni Kristo sa bag-ong tugon. So dunay rason mga igsoon ug walay usa sa mga muangkon nga siya angay nga panag-ingnan. So kung atong makita nga sayo kay siyang nagsugod sa iyahang pagkahari, atong tan-awon paghisgot si Haring Uzzias usa sa talagsaong hari nga dili gyud katuoan nga ang iyang pagsugod ug maayo isip usa ka hari apan dili maayo ang iyang pagtapos niini. Kung atong ikumpara sa mga hari nga gisgutan sa Biblia, daghan mga hari nga atong gisgutan mga igsoon nga kita nato sa balaan nga basahon, walay laing makatandi niini niya kini ni Haring Uzzias. Walay makatandi sa iya nga nahimo ug nabuhat gawas lamang ni Haring Solomon. Nahibalo ta mga igsoon nga ang pinaka-wise nga hari o pinakadato nga hari mao si Haring Solomon nga gihatagan og panalangin sa Dios kay wala siya mangayo nini apan ang iyang gipangayo sa Dios mao lamang ang kaalam sa pagdumala sa iyang katawhan. Sama usab nini ni Haring Uzzias kung ato ang ikumpara sa mga hari sa mga Biblia, ikaduha siya ni Haring Solomon sa mga kalampusan ngayang nabuhat. Batanon pa si Uzzias nga nahimong hari ug nangulo sa taas nga panahon ug nagmalampuson siya siyang paagi sa iyang mga kasundaluhan ug siyang militar. Successful siya sa tanan niyang gibuhat. Ug sa iyang pagdumala sa nasod, walay reklamo ang mga tao, nakasinati ang katawhan ug kalambuan. Seguridad nadawat gini sa iyang mga katawhan. Ang kalinaw diha ubos sa iyang pagdumala. So kung atong makita sa panahon ni Haring Uzzias, wala gyud problema ang iyang nasod. Walay problema ang iyang mga katawhan. Apan kung mahitaw na ni Haring Uzzias, kung dili ikaw Kristohanon sa hataas nga panahon, dili gayud ikaw makaila mahitungod kaniya kung kinsa gayud kini si Haring Uzzias. Siya ang tao nga maayo ang pagsugod, apan dili maayo ang pagtapos. Matod pa sa ikaduhang mga Kronikas 26:1 ug 3 atong basahon ang aron atong masugod gyud ang kinabuhi ni Haring Uzzias. Dinhi gaingon unya gikuha sa tibuok katawhan sa Huda. Si Uzzias nga napulo og unom katuig ang panuigon ug gihimo siya nga hari puli sa iyang amahan nga si Amasias. Iyang gitukod ang ilot ug gibalik kini ngadto sa Huda. Human ang hari mipahulay uban sa iyang mga katigulangan. Napulo og unom katuig ang panuigon ni Uzzias sa pagsugod niya sa paghari ug siya naghari sulod sa 52 katuig didto sa Jerusalem. Ug ang iyang inahan mao si Hikulia nga taga Jerusalem. So atong makita mga igsuon, nagsugod siya sa edad nga 16 anyos gikuha siya sa Huda nga gihimong hari puli sa iyang amahan. Sa batan-on nga panuigon makaingon ta nga mada baka niya mahimo baka niya ang buluhaton nga gibilin sa iyang amahan. Pero atong makita dinhi nga siya nagdumala sulod sa 52 katuig. Taas-taas gyud ang iyahang pagdala sa maong nasod. Nindot maminahon nga maayo ang iyang kinabuhi sa maong gidugayon nga iyang pagdumala. Atong basahon ang mga kronikas, ikaduhang Kronikas 26:4 ngadto sa 5 nag-ingon dinhi. Kinabuhi ni Uzzias. Siya nagbuhat sa matarlong diha sa mata sa Ginoo sumala sa tanan nga gibuhat ni Amasias nga iyang amahan. Nangita siya sa Dios sa mga adlaw ni Zacarias nga nagtudlo kaniya sa pagkahadlok sa Dios. Samtang nangita siya sa Ginoo, ang Dios naghimo kaniya nga mauswagon. So ingon ni ana mga igsuon atong makita dinhi sa iyang pagkabatan-on apan nisunod siya sa pagtulunan nga gihatag sa iyang amahan, nagsunod usab siya
sa mga adlaw ni Zacarias nga nagtudlo kaniya sa pagkahadlok sa Dios. Ang nahitabo siyang kinabuhi tungod kay nangita siya sa Ginoo. Ang Dios naghimo kaniya nga mauswagon. Ingon usab kita niani mga igsuon sa atong kinabuhi karon. Kung kita kanunay nga mangita sa Dios, ang Dios dili gayud mulingiw kanimo kun dili ikaw panalanginan ug hatagan kaniya og kalambuan sa imong kinabuhi. Siya nagbuhat og matarlong sa mga mata sa Dios, sumala sa igbuhat sa iyang amahan nga si Amasiyas. Mahinungdanon kini tungod kay ang Dios mag-uban kang Haring Uzias kung siya mangita sa Dios. Ingon usab kanato, buhaton kini sa Dios kung kita mangita sa Dios. Sa bersikulo 6 nag-ingon usab dinhi, siya miadto og nagkigubat batok sa mga Pilistihanon og gilumpag ang kuta sa Gat ug ang kuta sa Habni ug ang kuta sa Asdod ug nagtukod siya og mga syudad sa kayutaan sa Asdod ug sa mga Pilistihanon. Diin man siya og kaalam nga iyang gigamit nini sa paghimo nining mga buluhaton nga diin nagtukod sa mga syudad ug kayutaan sa kayutaan nga iyahang naangkon. Gikan kini sa Dios. Gihatag kini sa Dios. Mao ni nga sa pagkigubat niya sa Pilistihanon iya gayon gibuntog. Nagkigubat siya batok sa mga Pilistihanon ug siya nagmadaogon ug nakuha niya ang ilang mga kayutaan. Mao nang nidako ug maayo ang iyahang ginsakupan. Sa bersikulo 7 ngadto sa 15 atong basahon mga igsuon, taas-taas ni ato lang hinay-hinayon. Ang Dios mitabang kaniya batok sa mga Pilistihanon ug batok sa mga Arabo nga nagpuyo sa Gurbaal ug batok sa mga Miyonihanon. Kisay nagtabang? Ang Dios. Ang Dios mitabang kaniya. Ang mga Amonihanon nagbuhis kang Uzias ug giyang kabantog miabot bisan ngadto sa utlanan sa Ehipto kay siya nahimong lig-on kaayo. Pangutana, kinsa may naglig-on? Ingon mo usab kanato, kinsa may maglig-on kanato? Walay lain kundi ang Dios. Dugang panini nagtukod si Uzias ug mga turi sa Jerusalem sa ganghaan sa iskina ug sa ganghaan sa walog ug sa likuanan ug gikutaan kini. Siya nagtukod ang mga turi dito sa kamingawan ug nagkalot og daghang mga tabay ug daghan man siya nga mga hayop dito sa Sivila ug sa kapatagan ug siya adunay mga mag-uma ug mga natig-atiman sa kaparasan sa kabukiran ug sa mga tabunok nga yuta kay siya mahigugmaon man sa yuta. So siya gipasabot ining mahigugmaon siya sa yuta aduna say kasing-kasing sa usa ka mag-uuma o farmer, no? So mao ni nga nilambo siya og maayo tungod kay gihatagan siya og katakos sa Dios. Padayon ta dugang panini si Uzias adunay kasundaluhan nga andam sa gubat sa hanay sumala sa gidaghanon sa pag-ihap nga gihimo ni Jeiel nga sekretaryo og ni Maasiyas nga tinugyanan ubos sa pagmando ni Ananias nga usa sa mga tigmando sa hari. So atong makita dinhi mga igsuon nga equipped gid siya. Daghan siya og mga kasundaluhan ug daghan siya og mga pamaagi unsaon pagpanalipod sa ilahang nasod. So ang tibuok nga gidaghanon sa mga pangulo, sa mga panimalay, sa mga katigulangan, sa mga batugang tao sa kaisog 2,600 ubos sa ilang pagmando mao ang usa ka kasundaluhan nga 3,000 city 500 nga magkigubat uban sa dakong gahom aron sa pagtabang sa hari batok sa kaaway. So daghan kaayo ubay-ubay gining iyang mga sundalo mga igsuon nga moy mo panalipod sa hari o mo panalipod sa maong lugar ug sa iyang katawhan ug si Uzias nagandam alang sa tanang mga taming, mga bangkaw, mga salipod sa ulo o mga panalipod sa lawas, mga pana o mga bato alang sa saplong o sling. So ngano man nga ingon man ini ang kahimtang ni Haring Uzias. Siguro nakita niya nga sa iyang kabatanon daghan ang mga hari nga buot mo ilog sa ilahang gingharian. Ug nakita usab niya nga kinahanglan gayud nga siya mangandam alang unya sa mga musulong sa ilang gingharian. So dito sa Jerusalem naghimo siya og makina, hinimo sa batin nga mga tao nga ibutang sa turi ug sa mga iskina aron pagpasulbong og pana ug dagkong mga bato ug ang iyang kabantog miabot sa layong dapit tungod sa katingalahang tabang hangtod nga siya nalig-on. Ug moingon kita mga igsuon katingalahang tabang kisa man naghatag ni ini. Ang Ginoo, ang Dios, tataw og klaro kaayo nga dinhi nga ang Dios mao gayud ang hinungdan ug ang gigikanan sa iyang
kalampusan. Mausab nga sama ka nato kung makadawat kitag panalangin, makabot nato ang kalampusan sa atong kinabuhi, usay makalimuta pagpasalamat sa Dios nga mao ang hinungdan niining tanan. Nahimo siya nga lig-on, kusgan ug gamahanan, busa daghan siya nga nahimo nga makalambuan sa maong lugar ug interesado sa mga praktikal nga makalihukan ug mga butang nga makahatag og benepisyo sa iyahang katawhan. So atong makita dinhi nga si Haring Uzias wala magtan-aw sa iyahang kaugalingon kundi iya kining gihimo alang sa kaayuhan sa iyang mga katawhan. Aduna usab siya lig-on, gamhanan nga puwersa sa kusanduluhan nga mahinungdan nga sila mibuhis ngadto ni Haring Uzias. So wala magdumili ang mga katawhan ug mga tanang mga tao dito ni ang dapit nga mihatag og buhis tungod kay nakita nila ang maayong pagdala ang panggobyerno nga gihimo ni Haring Uzias. So dili gayud ikatingala nga siya gipatukod sa iyang kaugalingong lungsod sa iyang ginsakupan ug mga teritoryo. So daghan siyang gitukod nga mga lungsod, dili usab ikatingala nga milanat ug hataas nga higayon ang iyang pagdumala ug gahom. Ingon man ang iyang katanyagan ug pagkabantog o seguridad ug pagabaton og kalinaw sa iyang katawhan. Ngano man unsa may atuang sumada nini kun atong makita nga mao ni ang nahitabo sa iyang kinabuhi. Sa ato nang nabasa ganina mga igsoon tungod kay si Uzias nangita sa Dios. Nagtukod usab siya og usa ka catapults, kaning catapults mga igsoon. Mao ni sa ato ang modernong panahon, mao ni siya ang mga missile, mga launcher, no? So atong tan-awon unsa hitsura aning catapult, usa ka klase sa mekanismo nga gigamit sa panggubatan sa unang panahon nga mulabay og mga dagkong bato og mulabay kini nini og igo nga gilayon susama kini og konsepto og sa atong gamay pa nga panahon mga bata pa ta tirador. Kining picture mga igsoon mao ni ang picture sa catapult. Mao ni ang gipangtukod sa mga gingarian sa unang panahon nga kana duna na siya hikot nila nga inigbira nila, ilak na nila, ihikot nila, butangan nila bato, inigputol nila sa pisi, kanang dako kayong bato, muabot na ngadto kung asa gilayon ang ilang mga kaaway. So, niadtong panahon na moderno na mga igsoon. Ang karon grabe na kayo, no? Ina sila maghikot-hikot og bato o kanang pisi. Daghan na dito na mga missile launcher, mo ni launcher sa unang panahon. So sama usab sa konsepto sa tirador kanang mga bata, no? Sa dagko kusog man mo gamit og tirador. So ang iyang kabantog ni kuya na palayo o palapad nahimo siyang gamahanan. So dili lang nga straight ang iyang kabantog kundi mikuyanap kini ngadto sa lain nga lugar. Dini atong makita nga siya gitabangan siya og maayo sa Dios. Dako kayo ang tabang nga iyang nadawat. So atong balikon pagbasa ang ikaduhang mga Kronikas 26:4. Nag-ingon dinhi, siya nagbuhat sa matarong diha sa mga mata sa Ginoo. So mao nang nakabot na niya. Sumala sa tanan nga gibuhat ni Amasiyas nga iyang amahan. So alang kanato mga igsuon nga ginikanan. Importante jud kayo. Nga to silang pagpasundon sa mga pagtulunan nga gihatag sa Dios kanato. Aron usab sila magmauswagon og sila na ang magpuyo ning kalibutan na. Nahimo siya og maayo og sakto sa mata sa Dios. Ang Dios nagtabang kaniya hangtod nga miabot ang dakong kausaban sa iyang kinabuhi. Atong makita ang maong hitabo sa ikaduhang mga Kronikas 26:16. Pansadili pa ta mo padayon mga igsuon ato nang gibasa og unsa ang daghan kay mga accomplishment nga nahimo ni Haring Uzias. Sa iyang pagsugod, maayo siyang pagsugod, maayo ang pagdumala nga miabot gani siya og 50 kapin ka tuig ang pagdumala niya sa maong nasod. Dinhi atong basahon sa ikaduhang mga Kronika sa 26:16 nag-ingon dinhi. Apan sa nalig-on na siya, ang iyang kasing-kasing nagmapagarbuhon ngadto sa pagkalaglag. Kay siya nakalapas batok sa Ginoo nga iyang Dios ug misulod siya sa templo sa Ginoo aron pagsunog sa insinso ibabaw sa halaran sa insinso. So kung atong tan-awon maigsuon dili tingali kalit nga nahitabo nga nahimo siyang bati o nahimo siya nga mapasigarbuhon, no? Nga dali kayo nahitabo ang kusaban siyang kinabuhi nga iyang nabatunan.
Nahitabo kini nga kausaban mga igsuon tungod sa pulong nga garbo. Mao na nga kita magamping kayo ta mga igsuon nga moingon ta nga di wala ta ni ana ang garbo, hinumdumi ang garbo dili makita. Hinumdumi nga ang garbo sa usa ka tawo dili gani siya mismo nasa masayod kun anaa ba kana kaniya. Maayo unta og makita pa na nato inig panamin kay makakita ta oy na anak ko garboso nako dili na makita tungod kay ana-ana sa ato ang kasing-kasing. Busa magamping kita niya na mga igsuon. So ang kalit nga kausaban sa atong pagtan-aw, kung magtan-aw ta, nga kalit ang kausaban nga atong makita, ang pagtan-aw dili gayud kini kalit nga kausaban. Moingon ta nga kalit kayo, wala ngano man duna na siya hinungdan. Ngano man kini. So duna gayoy hinungdan nganong nahitabo na sa usa ka tawo. Dili kini mausab diha-diha kaniya sa usa ka tawo. Siguro sa panahon ni Uzias, adunay inanay nga dili maayong panghitabo sulod sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Bisag unsa nato ka maayo mga igsoon sa atong mga gibuhat dinhi pagpangalagad sa Dios, apan moabot gid ang panahon kung dili kita mag-amping niya ng atong gisgutan nga pulong nga garbo, anaa gayon mga panghitabo sulod sa atong kasing-kasing nga magkutkot sa ato ang pagka maayo nga sumusunod ni Kristo. Nga siya nagtuo nga tungod anaa na kaniya kining mga butanga. Siya na usa ka espesyal. Tingali nagunahuna siya nga aduna siya espesyal nga termino tali kaniya ug sa Dios nga wala sa uban. Ang garbo mga igsuon mao ni mahuna-hunaan sa katawo nga espesyal ko sa Ginoo nya wala sila niining akong gihatag sa Ginoo na kanako. Mao nay delikado kayo nga mao nay bation nato nga kun kita espesyal nata sa Ginoo hinumdumi mga igsuon why espesyal sa Ginoo kitang tanan espesyal sa mata sa Dios. Tungod kay kun dili pa ta espesyal sa mata sa Dios dili magpakamatay si Hesukristo alang kaninyo ug alang kanako. So ato makita sa bersikulo 16 nga si Haring Uzias nga nahimo siya nga dili matinud-anon sa Dios pinaagi sa pagbuhat sa mga buluhaton nga alang unta sa pare. Apan iya kining gihimo. Misupak siya sa Dios ug nahimong mapasigarbuhon. Kung atong basahon ang gisulti sa Dios ngadto ni Aaron nag-ingon siya dinhi sa Números 18:6. Ingon siya, ningon na Dios, "Aug tan-awa akong gikuha ang inyong kaigsuonan sa mga lebihanon gikan sa katawhan sa Israel. Sila gasa alang kaninyo, gihatag ngadto sa Ginoo aron sa pagbuhat, sa pag-alagad sa tulda sa tagbuanan. Ug ikaw ug ang imong mga anak uban kanimo magtuman sa inyong pagkapari alang sa tanang butang sa halaran ug sa anaa sa sulod sa tabil. Ug mag-alagad kamo ako man naghatag kaninyo sa pagkapari ingon nga gasa sa pag-alagad ug walay labot." Kini atong tan-aw mga igsoon ang katapusan magpamulong din. "Ug ang walay labot nga muduol kinahanglang patyon." So unsa may gihimo ni Haring Uzias? Sa dihang milambo na siya gipanalanginan siya sa Dios, nahimo siyang inilag gamhanan ug tinahod sa mga katawhan, nahimo siyang bantugan. Hasta ang buluhaton sa pare nga gihatag sa Dios sa usa lang ka pamilya, sa pamilya ni Aaron. Siya nay mohimo. Panklaro kayo ang katapusang gipamulong dinis bersikulo 7 nga ang walay labot nga moduol kinahanglang patyon. So mao ni atong mauna-una sa mga panghitabo. Nganong iya man kining gibuhat? Siguro naghuna-huna siya nga aduna siya pribilehiyo nga gihatag sa Dios kaniya. Nga ang tanan mahimo na niya. Nya sa grabe sa panalangin sa Dios kaniya tungod kay ang Dios giswerte. O kaha nagtuo siya nga kung wala pa siya walay mahimo ang Ginoo, nabali na ang iyang kalibutan. Busa nakahukom usab siya nga mudayeg siya sa Dios apan sa iyang kaugalingon nga paagi. Nabutaan siya sa garbo, gihimo niya ang mga butang nga sukwahi na sa pagtulunan nga gihatag sa iyang amahan. Ug siya nakukom nga mas importante ang pagsakripisyo. Mao na ni. Importante ang pagsakripisyo kaysa pagkamatinumanon sa Dios. Ug ang Dios mosabot ra niini. Unsa may giingon sa pulong sa Dios sa unang Samuel 15:22 atong basahon kung mahimo ba
nga antong unahon ang atong sakripisyo away ang Dios. Nagingon dinhi og si Samuel miingon, aduna bay dakong kalipay ang Ginoo diha sa mga halad nga sunugon og sa mga inihaw kaysa pagtuman sa tingog sa Ginoo. Unsa gingon ni propeta Samuel, pulong sa Dios? Timan-i, ang pagtuman labaw pang maayo kaysa inihaw ug ang pagpamati kaysa tambok nga mga laking karnero. So dili mahinungdanon ang sakripisyo nga atong pagabuhaton ngadto sa Dios, kundi ang atong pagkamasinugtanon kung unsa iyang gustong mahitabo sa atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi mga igsuon, moingon ta, Lord, ako isurrender nimo akong kinabuhi. Sama ni nga naa kayo sa kalibo diha. Imong iladla diha sa lamisa, Lord, mao ni tanan akong kinabuhi. Ikaw na'y bahala na. Wa kay gihimo. Dili ingon ana mga igsuon kano man. Tungod ko atong unanaon kisa may naghatag sa atong kinabuhi, di ba ang Dios? Unya atong iuli sa Ginoo nga ikaw na'y maghimo, bahala diha sa akong kinabuhi, Lord, dili. Tungod kay kita gitagaan anang uskalibo sa Dios aron atong pasinsyuan, aron atong gamiton, atong itabang sa atong mga kaigsuonan na kinahanglan og tabang. Ilustrasyon na nga ikumpara nato nga kanang maong kwarta mga igsuon nga atong tibuok nga atong iuli sa Dios mao na atong kinabuhi. Apan ang Dios mao mismo naghatag kanato aron gamiton nato sa pagtabang sa mga katawhan, mga kaigsuonan nga nagkinahanglan. Dili kay atong ihatag ang atong kinabuhi ngadto sa Dios nga siya nay mohimo mo gamit nini, dili. Gihatagan ta kinabuhi sa Dios aron atong gamiton sa kayuhan sa iyang katawhan aron siya mahimaya sa atong kinabuhi. Dili nato suguon ang Ginoo nga mao'y mo gamit sa atong kinabuhi. Ang atong gipangayo sa Ginoo nga panalanginan ta niya pinaagi sa kinabuhi nga iyang gihatag kanato aron makahimo kitag mga maayong buhat ngadto sa mga katawhan alang sa iyang kahimayaan dili sa ato. So atong makita sa bersikulo, misupak siya sa Dios ug nahimong mapasigarbuhon. So makita na itong mga igsoon nga sa kadaghan sa iyang gihimo. Niabot gid ang punto nga mi labaw kaniya ang iyang pagkagarbuso, ang iyang garbo mo na nagbuta kaniya. Sa Samuel 15:22 nag-ingon din mga igsoon atong basahon. Mao ni atong gibatbat ganiha. Ang gipasabot ini ang 15:22 mao ni nga kung ikaw magunahuna ug usa ka halad nga mas importante pa sa imong pagtuman sa kabubuton sa Dios, mao ni dako kayo nimong tulubagon sa Dios tungod kay kana sala kana taliwala kanimo ug sa Dios. Nahitabo usab kini sa kadaghanan. Sila gipalambo sa Dios unya mosulod ang garbo gani tinuod usab kini sa matag usa kanato, di ba tinuod ni? Muyay sani dili. Daghang mga tao, daghang mga kaigsuonan, gagipalambo sa Dios. Nagsugod sila sa zero, nagsugod sila sa wala, ug sa diyang gipalambo na sila sa Dios, nawala sad sila. Nagsugod sa wala, pagkalambo, nawala. Dili na mao mga igsuon kun dili ipanalanginan ta sa Dios atong gamiton ang maong panalangin tungod kay kita sandayong lamang sa panalangin. Dili na mahimo nga atuan ang ipundo ang panalangin sa Dios kay siya nagsugo kanato nga ang panalangin nga iyang hatag ipanalangin usab nato sa uban. Ingon din sa Kronikas 26:17. Apan si Asarias nga pari misulod-sunod kaniya. Mao na ni ang pagsulod didto sa halaran. Misulod-sunod kaniya uban ang 80 ka pari sa Ginoo nga mga isog nga tao. Sila misukol kang Hari Uzias ug miingon kaniya, dili alang kanimo Uzias ang pagsunog sa insinso alang sa Ginoo, kundili sa mga pari nga mga kaliwat niya Aaron nga gigahin aron sa pagsunog sa insinso. Gula gikan sa balaan nga puloy-anan kay ikaw nakalapas ug dili kana makahatag kanimo og kadungganan gikan sa Ginoong Dios. Unya si Uzias nasuko. Siya pa'y nasuko. Unya si Uzias nasuko. Siya may usa ka sudlanan sa insinso diha siyang kamot aron sa pagsunog sa insinso ug samtang nasuko pa siya sa mga pari ang sangla migula sa iyang agtang diha atubangan sa mga pari sulod sa balay sa Ginoo tupad sa halaran sa insinso. Mga igsuon, kinsa may wala magampo og panalangin.
Kisa may wala magampo nga kita malambo ug makabaton og kalambuan. Kisa may wala magampo nga kita magmadaogon ug magmalampuson sa atong tinguha sa atong kinabuhi. Apan hinumdumi, sobra-sobra ang nadawat ni Haring Uzias. Apan sa katukulahaw lang naghimo siya og mga salaod o mga butang ng pagsupak sa Dios. Siya nasuko sa pagbadlong sa mga maisog nga pari. Ngano man, tungod kay nahagit ang iyang pagkagamahanan, ang iyang pagkainila, ang iyang pagkahari. Human siya badlunga sa mga maisog nga pari sa Dios. Nahitabo nga siya gihampak sa Ginoo. Nakabaton siya og balatian nga gitawag og sangla. Nahibalo ba mo maigsuon nga sa unang panahon mao kana ang sakit nga dili gayud maayo. Usa ka tawo ang makabaton niya nga maong sakit, isalikway na sa pamilya, sa tibuok katilingban, papuy-o na sa halayong lugar ug dili paduolon kanila. Usahay batuon pa na sa mga tawo kung makita nila kining mga tawana. Ug ang usa ka inila og bantugan nga hari nakabaton ining maong sakit tungod sa iyang gibuhat ngadto sa Ginoo. Ingon din unya si Uzias na suko sa 26 atong basahon 19:21, siya may usa ka sudlanan sa insinso diha sa iyang kamot aron pagsunog sa insinso samtang nasuko pa siya ang mga pari ang sangla may gula sing agtang diha tubangan sa mga pari sulod sa balay sa Ginoo tupad sa halaran sa insinso. So mismo ang mga pari nakasaksi kung unsa ang kaligutgot ug kayugot sa Dios sa tao nga misupak kaniya. Sa Haring Uzias usa ka tawo nga nahimong hari sa pangidaron nga 16 anyos. Gipanalanginan sa Dios, nakapasinati sa iyang katawhan ug kalambuan, seguridad ug kasiguruan. Nagmalampuson sa iyang paagi sa militar sa iyang mga kasandaluhan, nabuntog ang mga nasod nga iyang kaaway, naangkon ang kayutaan niini. Maayo ang pagsugod, apan dili maayo ang iyang pagtapos. Ngano man. Tungod kay si Haring Uzias nalumos o nabutaan siya sa iyang garbo sa mga kalampusan nga iyang naangkon o nakalimot siya nga kining tanan gikan sa Dios. Grabe ang pagkahagba, ang pagkapukan. Dili ang iyang mga kaaway ang nagpukan kaniya kundi mismo ang Dios. Tungod kay iyang gisupak ang kasuguan sa Dios. Sa Kronikas, ikaduhang Kronikas 26, 22, 23 nag-ingon, karon ang uban nga mga buhat ni Uzias makita og gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan gisulat ni Uzias nga propeta nga anak ni Amos. Si Uzias mipahulay uban sa iyang mga katigulangan o gilubong nila siya uban sa iyang mga katigulangan sa patag nga lubnganan nga ila sa mga hari. Kay sila miingon siya usa ka sanglahon ug si Jotam ang iyang anak mao'y hari puli kaniya. So atong matandi mga igsuon o atong makita ang kinabuhi ni Haring Uzias sa unang tugon ug sa bagong tugon ining usa-usab ka tawo. Nga ulahin na siya nagsugod, wala siya magedad og 16 apan ulahin na siyang nagsugod apan iyang gitapos o maayo ang iyang gitapos. Gani kining tawhana prominente nga tao, hilom kay sa sinugdanan. Ug sa dihang nakita niya nga ulahin na ang pagbuhat ug maayo. Gibarog siya ug mihimo sa angay ug sakto nga buhaton. Kinsa man ni nga tao. Sa bagong tugon kini mao si Jose nga taga Arimatea. Siguro kung kita mubasa sa Biblia ug nagsunod ta sa sugilanon ni Ginoong Hesus diha sa paglansang sa krus, nakaila kita ni Jose nga taga Arimatea. Nailan siya nga mao ang tag-iya sa lubnganan nga gilubngan sa patayng lawas ni Ginoong Hesus. Gisgutan siya sa upat ka ebanghelyo kung magisgot na gani bahin sa kamatayon sa paglubong ni Hesus. Kung mubasa kita sa upat ka ebanghelyo Mateo, Mark, Luke, John, imong makita ang ngalan ni Jose nga taga Arimatea. Usa siya kaadunahan nga tao. Ug dili lang siya usa ka adunahan apan membro siya sa Sanhedrin. Nahibalo na mo unsa nang Sanhedrin, mao na ang nagda sa balaod niadtong panahon na.
Usa-usab siya ka prominente nga miyembro sa Jewish Senate. Sa ato pa miyembro siya sa Sanhedrin, usa pa gyud siya ka senado o senador. Miyembro sa Jewish Senate, no? Usa ka senador. Ang basahon sa Lucas nagsulti ka nato nga siya usa ka maayo ug matarong nga tawo. So makita nato mga igsoon nga dili ang tanan nga naa sa Sanhedrin, dili ang tanan nga naa sa Jewish Senate nga mga Romano o mga Hudyo, mga dautan. Usa kini ka tawo nga gipakita dinhi sa basahon nga gikumpara nato sa kinabuhi ni Haring Uzias nga naghimo og mayo sa pagsugod apan pakya sa kaulehian. Apan kini maong tawo kini si nga taga Arimatea kini si Jose, nagsugod kini ulahin na. Gani ang mao ni gingon sa basahon sa Lucas nga siya usa ka matarong nga tawo ug siya nagpaabot sa gingharian sa Dios. Labaw sa tanang wala siya muuyon sa kalihukan sa Sanhedrin nga mga immoral ug illegal nga mga plano ug buhat. Membro siya niini apan supak siya. Ang nakalisod lang sa una maigsuon kung ikaw dunay di ka uyunan sa tibuok grupo o sa pundok. Kung ikaw musupak ang imo gayong bugti ana nga ikaw papahuaon gud. Ang tanan nimong mga benepisyo mawagtang, ang tanan nimong bahandi mawagtang ug hapit na sa imong kinabuhi mawagtang. Sa basahon sa Mateo nagingon nga siya disipulo ni Hesus. Jose. Usa siya ka disipulo ni Hesus ug sa basahon sa Juan nagingon nga siya sekreto nga disipulo ni Hesus nga nagbaton og kahadlok sa mga Hudiyo. So nagsuporta ni siya ni Ginoong Hesus sa iyang ministry. Sa tulo ka tuig ang ministeryo ni Ginoong Hesus apan sekreto ang iyang gihimo nga pagsuporta sa maong ministeryo tungod kay nahadlok siya sa mga Hudiyo. Kay kung masayran nga siya nagsuporta nining maong ministeryo, usa-usab ang sangputan kaniya, mawagtang siya sa iyahang pwesto. Siya mipadayag nga siya disipulo ni Hesus ug wala gayud ni bisan kinsa nga nasayod ug siya membro sa Sanhedrin. So mga taga Sanhedrin wala gyud masayod nga siya day usa ka disipulo ni Hesus. Sekreto ang iyang gihimo mga igsoon. Mga tao kini sa Sanhedrin nga misilot ug mihatag kang Hesus ngadto sa mga Romano aron silutan sa kamatayon pinagi sa paglansang sa krus. Membro ni siya, usa ni siya ani sa mga pundok sa Sanhedrin nga nagsilot og kamatayon ni Ginoong Hesus. Nakasaksi siya sa mga sayop nga ilang gibuhat apan nakapakahilom lang siya tungod kay siya nahadlok sa mga Hudiyo ug mitalaw. Usa kini ka sinyalis nga dili maayo nga pagsugod. Iyang gikadlokan ang mga katawhan apan nagtan-aw siya kung giunsay-unsay gibuhat ni Ginoong Hesus sa mga kaubanan niya apan wala siya gihimo tungod sa kahadlok sa iyang mga kauban. Matod pa ni Larry Osborne nag-ingon dinhi. Matod kini ni Jose niingon siya disipulo nga walay bisan usa ka nato nga masusama. Dili nato kapanag-ingnan. Dili kita mangandoy nga mahisama kita ni Jose nga atong ilimod si Ginoong Hesus. Atong tanawon sa Juan, niningigayon na mga igsoon dinhi patay na si Ginoong Hesus. Gilansang na ni sa krus ug anaa pa siya sa krus ang iyang patayng lawas ang tanan ng mga disipulo nanagan. Wala gayoy mikuha sa patayng lawas ni Hesus. Ngano man? Tungod koy ang sugilano ni Jose sa taga Arimatea. Nahadlok siya sa mga katawhan ang iyang mga disipulo ni Hesus ug ang iyang mga sumusunod ug ang tanan niyang mga kaubanan mas labaw pang nahadlok tungod kay sila sa anang hitabua sila nanagan. Walay usa nahabilin nga buot mo kuha sa patayng lawas ni Hesus tungod sa ilang kahadlok bisan pa sila si Pablo, sila si Pedro ug uban pa mga disipulo na wagtang nining higayon na. Ug ang patayng lawas ni Ginoong Hesus anaa pa sa krus, wala pa makuha. Adunay tulo ka babae nga nagsunod kaniya apan igo lang sila sa pagtan-aw. Ang tulo ni Maria. Igo lamang sila sa pagtan-aw tungod kay wala sila mahimo. Juan 19:38-40 atong basahon ningon dinhi. Humani ni Jose nga taga Arimatea nga usa ka tinun-an ni Hesus apan sa tago lamang tungod sa kadlok niya sa mga Hudiyo. Mihangyo kang Pilato nga iyang kuhaon ang lawas ni Hesus ug siya gitugutan ni Pilato busa miadto siya ug gikuha niya ang lawas ni Hesus ug si Nicodemo
Nga sa una miadto kang Hesus usa niya nakagabi miadto usab nga nagdala og mga usa ka gatos kalibra nga sinagol nga mira ug alo. Bersikulo 40 naging unya gikuha nila ang lawas ni Hesus ug gibugkusan kini og mga panapton nga lino lakip ang mga pahumot sumala sa naandan sa Hudiyo sa paglubong. So kining duha mga igsuon, si Jose ug si Nicodemos, pareho ni sila membro sa Sanhedrin. Pareho ni sila nga na sa Senate, sa Jewish Senate. Apan hilom sila nagsuporta sa ministeryo ni Ginoong Hesus. Dili sama ni Haring Uzias nga daghan unta kay siya mahimo tungod kay siya na mahimong bantugan. Paniyang gisupak ang Dios. Kining mga tawhana nahadlok sa mga tao mao na nga nagsikreto sila pagsuporta ni Ginoong Hesus. Sa ato pa nahadlok si Jose nga taga Arimatea. Nahadlok siya sa mga kauban nga iyang kikuyog sa matag adlaw. Nya ato makita may ison sa pag-uyon ni Pilato nga kuhaon ni Jose ang patayng lawas ni Hesus. Miadto siya uban si Nicodemos. Si Nicodemos ako naging usa-usab kini sekreto nga disipulo ni Hesus nga nahadlok kun unsay bayad o kun unsay mawala kaniya kun siya may bawaan nga ni suporta ni Ginoong Hesus. Si Nicodemos nangutana kang Hesus usa ka gabi ni anak mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug nasayod ba mo mga igsuon nga usa ka bersikulo sa Biblia nga mauning higayuna nga gisulti ni Ginoong Hesus ngadto nining maong tawo nga si Nicodemos. Nga usa ka bersikulo sa Biblia ang mo'y naglimin sa tibuok nga hitabo sa Biblia. Ang John 3:16. Nangutana usab kini siya mahitungod sa pagkabanhaw o sa paghimo niya nga bag-ong tao o born again nga mahitabo siyang kinabuhi. So sa iyang pagkadisipulo, naglantaw siya sa unahan sa pag-abot sa gingharian sa Dios. Susama sila og gihimo ni Jose nga taga Arimatea. Naglantaw usab kini sa iya sa pag-abot sa gingharian sa Dios. Nagunaw-na ka nga siya Mesiyas apan nahadlo ka kun unsay imong dangatan kun ikaw masayran nga ikaw usa sa mga disipulo ni Jesus. Busa milaylo sila. Wala sila magpakita mga igsuon kun atong ibutang ang atong kaugalingon ngadto sa lugar nila ni Nicodemos ug ni Jose. Ingon siguro usab anak nga atong buhaton nga matagbaw tagtago nga dili gyud mahibaw-an ang atong gibuhat diin pag nagsuporta kita ni Ginoong Hesus. Nini kayo na wala pa ang Domingo sa pagbanhaw. Wala pa kini moabot. Nawagtang kanimo ang maayong kahigayunan. Sa ila ni Nicodemos ug sa ila ni Jose, sa ila unta nga panahon nga makatabang sila ni Ginoong Hesukristo, samtang siya lutos, samtang siya gipaantos ug sa wala pa siya ilansang sa krus, aduna unta sila mahimo, apan wala sila nahimo hangtod miabot ang kamatayon ni Ginoong Hesus ug ilang nakita nga ulahina ang tanan. Sa panlantaw sa tao, makita nila nga wa na moy nahimo, wa na moy mahimo. Ang inyong gisuportaan, ang inyong gilang nga Dios ana patay na. Wala sila mabad-i sa paglaom. Wala kita masayod unsay unahuna ni Jose nga taga Arimatea. Apan sa unsa nga rason nga midesisyon siya nga mas maayo na lang nga naulahi o maulahi ka nga magpakita sa wala kagayod mo patimaw. So nakita na iyang sitwasyon ni Jose nga taga Arimatea nga iyag yung nasudong, iyag yung nakasaksi gid siya na itabo ni Ginoong Hesus. Apan sa pag-abot sa panahon nga nakita niya nga patay na si Ginoong Hesus, diha pa siya milihok. Iyang nauna-unaan nga dili pa ulahi ang tanan. Bisan wala siya idea sa pagkabanhaw ug siya gitulisok magha siyang tanlag. Sa unsa man nga rason siya mipadayon ug wala igsapayan ang risgo sa iyang pagabuhaton. So niabot ang punto nga kini si Jose nga taga Arimatea wa na mahadlok sa mga kaubanan ug sa mga kaigsunan. Kun unsay sangputanan sa iyang mahitabo kaniya sa pagdapig unya niya sa patay nga lawas ni Ginoong Hesus, makita siya nga siya day usa ka sekreto nga sumusunod ni Kristo. Wala na niya igsapayan. Wala na niya tan-awa. Busa-bisan na nini, iyang gipangayo kang Pilato ang lawas ni Jesus aron iyang ipahiluna ug tarong nga paglubong. Unsa kini kadelikado.
isip membro sa Sanhedrin, sa Senado, ug iya ang iyang katawhan wala gayon masayod nga dugay ra day siyang nagsuporta sa kalihukan ni Ginoong Hesus. Doon nagsulti dinhi ang usa ka producer, writer nga si Alan Carr. Usa kini ka producer o manunulat. Nag-ingon siya. Bahin kini ni Jose. Niyo siya, isip membro sa Sanhedrin si Jose, lagmit nga gipapahawa ni Pilato kinsa lagmit na suko gihapon sa maong hitabo. So mao ni ilang iyang giistorya nga mahitabo ni Jose tungod sa pagdapig niya. Sa pagpaila niya sa kaugalingon nga kauban sa tawo nga gipatay tungod sa pagbudhi, si Jose mahimong iapoy usab ingon usa ka traidor sa Roma. So mahitabo kini nga ingon ani ang mahitabo usab ni Jose tungod sa iyang pagdapig ni Hesus. Sa diyang si Jose nagpaila sa iyang kaugalingon nga uban kang Hesus siya unta gipapahawa gikan sa Sanhedrin pan wala kini mahitabo. Mao kini unta ang mahitabo. Ang ordinaryong Hudiyo musukol usab niya. Kay mahibalo sila nga sakop siya ni Ginoong Hesus kinsa may nagpalansang sa krus. Ang mga katawhan nga misugat ni Ginoong Hesus nga nagsinggit og hosana, haleluya dito sa Jerusalem, mausab nagsinggit kaniya nga ilansang siya sa krus. Pareho ra kini mga tawhan na mga igsuon nga misugat kang Hesus sa kalipay apan dinhi ila nang gilansang ang naghatag og kalipay sa ilang kinabuhi, gipalansang. Musukol usab kaniya kini mga tawhana dili nila masabtan ngano nga si Jose nagpaila sa iyang kaugalingon nga uban sa mga tawo nga gihukman sa uban nga mga pangulo ingon nga tigpasipala ug usa ka traidor ug usa ka mini nga Mesiyas. Mao ni ilahang mga pasangil ngadto ni Ginoong Hesukristo. Mao ni ilang tuyo nga ilansang sa cross. Usa-usab mahitabo ni Jose nga tingali mawad-an unya siya og bahandi. Mawad-an siya og gahom, mawad-an siya og iyang katungdanan, mawad-an siya dungog ug mawad-an ang iya mawa ang iyang pagkailado. Iyahang pagka-opisyal. Ug usa-usab mahitabo ni Jose may igsuon sa iyang pagduol ni Pilato nga paghangyo nga ilang kuhaon ng lawas ni Jesus. Pinaagi sa paghikap sa patay tungod sa unang panahon delikado kay naa sila mga balaod migsubay nga pinaagi sa paghikap sa patay nga lawas gihugawan ni Jose ang iyang kaugalingon. Tungod kay kini mao ang adlaw pagkasunod adlaw mao ang adlaw sa paghalad dili gayud ikaw mohikap mao sa nilang balaod di ka mohikap og usa ka patay. Tungod kay kun ikaw mohikap og usa ka patay kinahanglan ikaw maghinlo sa imong kaugalingon. Ug dili unta tugutan sa pag-apil sa panihapon sa pagsaylo. Giingon din nga sa ato pa day naka-apil gyapon siya sa Passover feast nga gihimo sa mga Hudiyo. So atong hinumduman ini kayo na wala na si Jesus. Ang pagkiguban sa usa ka patay nga tawo dili na maalamon nga buhat na sa tawo, no? Dili kini mga amang nga mga tawo kini mga tawhana. Kini nga mga tawo adunay taas nga ranggo sa katilingban. Ug atong makita nga ang iyang gibuhat wala siya'y maani kundi dako kayo ang mawagtang sa iyahang kinabuhi. Apan gibaliwala kini ni Jose. Unsa may ilang makuha sa pagkuha sa iyang lawas o pagpalit kaniya og tukma nga lubnganan. Sa iyang pagpananghi di Pilato sila si Nicodemo nga ilang kuhaon ng patayng lawas ni Jesus kay ilang ilubong og tarong nga paglubong. Unsa may ilang makuha? Wala. Maghimo kita og pagpili matag adlaw mga igsuon sa atong pagabuhaton. Sa mga panghitabo sa kinabuhi ni Uzias ug sa kitabo na sa kinabuhi ni Jose ug ni Nicodemo atong makita nga sila nagpili og unsay ilang buhaton. Naghimo sila og choice sa ilahang kaugalingon bisag ulahin na ang tanan. Maghimo kita og pagpili matag adlaw. Ang panghuna-huna, ang pangutana nga ato bang pagpili atong timan-an nga kita magpili gud unsay atong buhaton sa matag adlaw, ang ato bang pagpili nakasentro ba ngadto sa Ginoo o nakasentro sa balik sa atong kaugalingon. Mao nay choice nga atong paghimuon sa matag adlaw mga igsoon kun kini atong gibuhat alang bas kay mayaan sa ngalan nimo o sa ngalan ni Hesus. Mao nay choice nga atong pagabantayan mga igsoon tungod kay ang garbo nagpahipi
kanunay nga andam gayud mupusgay sa imuhang pagkatao. Mao niya katingad-an nga butang. Ang iyang pagsugod, hinay kaayo. Nga naglingkod lang siya sa kilid, ug walay nahimo. Apan ang iyang katapusan atong makita nga katingalahan. Mato pa ni John MacArthur, kung ang usa ka patay nga lawas gikuha gikan sa cross, kini itambog sa usa ka sagad nga lubnganan sa usa ka kriminal. Kini lagmit usa ka gahong o usa ka dapit o ang labayanan sa siyudad sa Jerusalem. Ang mga patayng lawas itambog didto aron ut-uton sa mga nagilaab nga kalayo ug paggisi ug kanon sa ihalas nga mga mananap. Mao ni giingon ni John MacArthur, ang mahitabo sa usa ka tawo nga gilansang sa krus adto dadon ditong mong dapit kay sunugon ug dili ba kanon sa mga ihalas nga mga mananap. Busa gikan sa pananaw sa tao, kung ang lawas ni Jesus wala ibutang sa lubnganan ni Jose, wala na'y mahabilin paglabay sa tulo ka adlaw. Kining tanan giplano sa Ginoo, mga igsoon. Kaya ang Dios nagamit ni Jose alang sa katumanan sa usa sa mga propesiya sa daang tugon nga atong makita sa Isaias 53 versikulo 9. Atong basahon. Nagingon din og gibuhat sa bersikulo 9 sa Isaias 53, nagingon din og gibuhat nila ang iyang lubnganan uban sa dautan ug ang iyang kamatayon uban sa mga dato. Bisan og wala siya makabuhat og pangpanglupig ug walay limbong diha sa iyang baba. Kinsa may gitumong ni Isaias. Mao ni ang propesiya sa panahon ni Isaias sa pila katuigan ang niagi nga iyang gipropesiya nga mao ni mahitabo ni Jesus. Gibuhat nila ang iyang lubnganan, giandam ng daan uban sa dautan nga ang iyang kamatayon uban ni adtong mga tulisan. Apan ang iyang kamatayon uban sa mga dato. Nganuman tungod kay anaa siya sa lubnganan nga wala pa magamit nga lubnganan alang sa mga dato. Ug nasayod na mo kung kinsay tag-iya nining maong lubnganan. Mao ni ang lubnganan gipahimo ni Jose nga taga Arimatea, iyang giandam alang kaniya ug wala pa gyud kini magamit. Tungod sa iyang pagkaadunahan, makita nato, ma-imagine nato nga nindot gyud siguro kay ni. Pero bisag usaw nindot kay lubnganan man na. No? Pero sa panahon ni Ginoong Hesus, gihimo kini alang kaniya. Giandam ni Jose alang kaniya, apan ang propesiya giandam kini alang ni Ginoong Hesus. Busa bisan pa sa ulahi ang pagsugod ug makalilisang nga sinugdanan, maayo gihapon ang iyang pagtapos. Nganong makililisang man? Tungod kay ang nahitabo ni Jose, mao nga siya nagsudong sa tanang panghitabo ni Ginoong Hesus, hantod sa pagsakit, hantod sa kamatayon ug hantod sa iyang pagkuha sa patayng lawas. Iyang nasinati nga dili gayud lalim. Apan ang iyang paghimo nini iya sa nabati nga ulahi na ang tanan. Apan diingon siya nga bisan pag ulahi, mas maayo pag maulahi kaysa wa gyud kay gibuhat sa imong kinabuhi. Mao na mga pagtulunan nga atong dadon mga igsuon nga moingon ta, wala na ko'y paglaom, dili na ko makahimo nini, wa na ko'y mahimo alang sa kalampusan sa akong mga pangandoy sa kinabuhi. Dili kana mo'y tinuod mga igsuon, tungod kay ang Dios sa atong pangandoy nag-una na nandaan diha kanimo. Ang kalampusan dili gikan nato kundi ang kalampusan gikan sa Dios. Mas gusto na akong magsugod sa ulahi ug bisan daghan ang sayop nga na mahimo, apan ang manindot dinhi nga muhuman kita og maayo kaysa magsugod tag maayo unya matapos sama ni Uzias. Ato nakita nga dili gyud maayo ang pagtapos ni Uzias. Inyo doon natin mga prinsipyo nga itong makatunan nining duha ka tao nga itong gisgutan. Ang hari nga nagsugod og maayo, apan nahuman sa dili maayo. O kining usa ka Hudiyo nga leader, ulahi na og dili maayo ang pagsugod, apan maayo ang pagtapos. Ato kining gisgutan, mahitungod kini ni Jose sa nga taga Arimatea og si Haring Uzias. So una, atong mga makutlo nga pagtulunan, principle mga igsoon, ang maayo nga pagsugod dili garantiya nga maayo ang pagtapos. So samtang buhi pa ta, aduna na tayo mga nakabot nga kalampusan, gipalambo ta sa Dios, gipanalangin ta sa Dios, ayaw mo pagdahom nga pagbabili na ang maong kahimtang sa inyong kinabuhi.
Mawagtang man kana mga igsoon apan kun inyo kanang gamiton alang sa gingharian sa Dios, magapanalangin pagpadayon kaninyo ang Dios. Ang kamatuoran nga anaa ang kakuyaw hangtod dili kita makatabok sa finish line o ang tumoy sa lumba. Ang lumba wala pa mahuman kung dili ka makaabot sa finish line. Lumba sa atong kinabuhi ni atong gisgutan mga igsoon. Ang maayong pagsugod ug maayong pagtapos dili pareho ug dili kini managsama. So sa ato pa dili gud ta matapos, dili pa mawa ang kakuyaw, ang kahadlok ug mga kalisdanan nga atong sagubangon hangtod nga kita makahuman sa lumba sa atong kinabuhi. Sa di moabot ka na sa finish line sa imong paghangad, ang Ginoo anaa sa imong atubangan. Sa dili gud ikaw mulunga. Padayon ka, pinaagi sa tabang sa Dios. Usa ka tawo nga ginganlan og Bobby Clinton naghimo og pagtuon sa mga Kristohanon nga mga leaders. Kani si Bobby Clinton mao ni siya nagtuon. Sa iyang pagtuon sa iyang nadiskubrihan nga kadaghanan sa mga Kristohanon nga mga leaders dili maayo ang pagtapos. Igo man tani. Matud pa niya. 70% dili maayo ang pagtapos. So sa ato pa, og dunay na po ka leader, ang 7 dili maayo ang pagtapos. Dili lang leader atong gisgutan mga igsoon, kundi alang usab ni sa matag usa ka nato. Atong tan-awon nga sa iyang pagtuon, 30% ra ang nakatapos og maayo, ug 70% ang wala gayud matapos og maayo. Ingna nang inyong tupad. Apil diha sa 30%. Ingna nang inyong tupad diha mga silingan mga igsuonan. Pilia ang 30% nga kita mo tapos og maayo. Nagsugod man ta og maayo og dili, pilia ang 30% nga maayo ang pagtapos. Kinahanglan nga magbantay sa atong garbo mga igsoon, bantayanan jud kay na ang garbo. Si Haring Uzias kumpiyansa kaayo nga nagsugod sa siya nga maayo apan misulod ang garbo ug sa diyang milambo ug gipanalinginan ug nahimong gamahanan ug nahimong bantugan, wala na siya mutan-aw sa unahan, wala na siya mutan-aw sa finish line, tungod kay nakuntinto na siya siyang kinabuhi, nga naa na niya ang tanan kung siya ang paingnon. Bisan pa sa mata sa katawan, makita na to nga wala na siya gikinanglan. Apan ang usa ka importante nga butang atong gikinanglan, mao ang Dios sa ato ang kinabuhi. Magunsa man ang butang. What profits a man if he gains the whole world, but loses his own soul? Naa na natong tanan. Aba ang atong kalag, maglangoy-langoy unya dito sa sapa. Nakalayo. Magunsa man ang atong edad, 60-80 kumpara sa eternidad. Maglipay-lipay, tahantod tang moabot og sa kagatos, ambot lang ka, di ba ka ta magkango-kango na ana. Atong gipili ang kalibutanon natong kalampusan, kalipay o katagbawan sa atong kinabuhi apan wa nato tan-awa nga ang kalipay nga walay dili masukod tua dito gingharian sa Dios, ang kinabuhi nato nga walay katapusan dito ni Kristo Jesus. Sa atong tan-awa kumpara nato mga igsuon. Usay mabutaan lang ta sa atong garbo. Mabutaan ta nga ako na ako ani ikaw ana naa nako akong gikinahanglan, Lord, diha lang sa ka. Ipaparking nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nana nako tanan, Lord, tawgon nanti kag kulang na. Ingon ni ana, usay atong buhaton. Ang ikaduhan nini mga igsoon nga putulunan nga atong makita nini sa maong principle. Ang ulahi nga pagsugod mas maayo kaysa walay gisugdan. Tinuod na, di ba? Uyon mo ana. Bahala nagulahi ta nagsugod paghimo og alang sa Ginoo, paghimo og maayo alang sa Ginoo. Kaysa wala kita gihimo. Sa wala kita gibuhat. Pero noy atong bantayan na ng mga igsoon, basig wa mo kabantayan ng kana nga pulong, kana nga pagtulunan. Ayaw mo pagpaabot nga matapos na ang tanan, una pa mo muhimo og maayo, kay basin mahimo mong ikaduha nga Uzias. Magpaabot mo. Kay pwede ra lagi mo sugod og ulahi. Kisa may nasayod sa atong kinabuhi, maulahi ba ta mag-una ba ta? Nga ba? Wala. So mahimo magsugod ta karon. Ing nanay mo silingan, sugod na daron na 30%. Ha? Para makaapil ta sa linya ngadto niya sa gingharian sa Dios.
Sama nila ni Jose ug Nicodemos nga bisan og ulahi na nagsugod og daghang kakulian apan maayo ang ilang paghuman sa buluhaton nga ilahang gituman alang sa Dios. Usa ka sugilanon mga igsuon sa Biblia, usa ka parable sa usa ka amahan nga nagisugo niya aduna siya duha ka anak. Iyang gisugo ang iyang unang anak nga aduna siya ipabuhat ngadto kung unsay gisulti sa anak ni tando dayon mi okay din siya akong buhaton. Unya awdi ang una ani ang iyang anak nga nibalibad gisugo niya. Iyang anak buhatan niya adto dito niya buhatan ni pero ang iyang anak nga unang gitawag niya nibalibad siya dili ko nibalibad siya. So giduol niya ang ikaduha niyang anak. Pagduol niya sa iyang ikaduha anak, ningon din siya, anak, buhatan ni, kay dili mo sugot imong gisuon. Buhatan ni, imuan ni siya. Siya, adto ko. Apan sa dihang nahinuklog ang unang anak, nga gisugo sa amahan. Niya siya, sayo panto akong tubag. Di man ni maayo akong gibuhat. So sa walay duha-duha, niadto siya, gituman niya kung unsay gisugo sa iyang amahan. Pero nibalibad na siya. Ulahi na siya nakabantay nga sayo pang iyang gibuhat. Busa mituman siya. Pag-adto niya didto, ang ikaduhang anak nisugot nga mubuhat siya sa gisugo samahan apan wala gyud siya magpakita ug wala niya buhata. Ang putana ni Ginoong Hesus. Kinsa man ang nituman sa kabubuton samahan, ang una ug ikaduha. Akong ihatag kaninyo ang mong pangutana. Sa ikatulo? Duhara ang anak, ni tulo. Duhara ka anak, kisa man ang una nga gisugo nga nibalibad niya nituman o ang ikaduha nga gisugo nga nituman niya, wa buhata. Nakamata na siya sama ni Nicodemos og ni Jose. Nga wala gid nila buhata sa sugod, ang angay unta nilang buhaton apan nakita nila nga dili pa ulahi ang tanan sa paghimo og maayo. Mao na nga sila wala mahadlok kun unsaon sila mga kaubanan, nituman sila, gikuha nila ang patay nga lawas ni Ginoong Hesus aron ilang ilubong sa lubnganan nga tarong ug ilang ihatag ang maayong paglubong sa Mesiyas. Ang naguna nga dili maayo og attitude apan siya nagpakita mas mao pa ang gipili sa Dios nga nituman sa iyahang kabubuton. Ug ang ikatulo nini nga pagtulon-an nga makita ning mga baruganan, gingon dinhi ang maayo nga pagtapos dili aksidente. No? Unya usahay makadawat panalangin, usahay makahimo ta sa atong trabaho, nindot atong trabaho, maayo ang resulta. Moingon din ta nga taghap. No? Timing timing. Kisa man ang timing. Timing nimo, timing sa Ginoo. So dili ang maayo nga pagtapos dili aksidente. Kung atong basahon ang gisulti ni Pablo sa ikaduhang Timoteo 4:6, nagingon dinhi, kay ako andam na nga ihalad o ang panahon sa akong pagbiya miabot na. Nakigbisog na ako sa maayong pagigbisog. Natapos ko na ang lumba, gituman nako ang pagtuo. Ingon nini atong buhaton mga igsuon, si Pablo ulahay na usab ni nagsugod. Nakaila mo ka mong Pablo. Ayo tong Pablo nga naa diha na maligag balot. Si Pablo nga apostol nga akong giingon ninyo nga nagsugod siya ulahi na ngano man unsa man dinis Pablo sa una, siya ang tigluto sa mga Kristohanon, siya ang nagluto sa mga sumusunod ni Kristo. Apan siya nahimong sumusunod ni Kristo ug kadaghanan sa atong gibasa sa Biblia, siya ang nagsulat. Ulahi man siya nagpamuhat o nagpagamit sa Dios apan natapos siya sa maayong pagtapos bisan pa ang kamatayon iyahang natagamtaman apan diha sa kamot sa Dios. Ningon siya nga natapos niya ang lumba. So atong mataligamaan ang punto nga kita nagbagunahuna nga aksidente lang ang maong hitabo. Mao nga maayo ang pagkahuman, dili ka nasayop o wala ka masayop tungod kay walay aksidente sa Ginoo.
Hinumdumi mga igsoon, walay swerte sa Ginoo, walay tsamba sa Ginoo, walay tagap sa Ginoo, ang tanan nahasubay sa iyang kabubuton alang sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Ang kalampusan nga atong nakabot iya sa Ginoo. Ang pagpalambo sa Ginoo iyang buluhaton alang kanato. Aron kita mo daig mo simbaw himaya sa atong ginabuhi nga Dios ug siya mahimaya sa atong kinabuhi. Dili nato buhaton o kuhaon ang buluhaton sa Dios sama ni Uzias. Tugingon din ang pagtapos lisod. Ang pagtapos lisod, apan ang pagtapos og maayo, mao gayud ang pinakalisod nga buhaton. Wala gyud nagdagan nato nga perfect gid nga ato ang paglumba. Wala gyud usa nato nga dunay kapabilidad sa paghuman sa mayong buhat sa atong kinabuhi. Mao na ang Dios nagsulti ni Pablo nga ang iya lamang nga grasya supisyente na kaayo alang ni Pablo. Dili lang pagluwas kaniya apan paghimo usab niya nga kanunay gayud siyang mahasubay sa iyang lumba sa iyang kinabuhi hantod siya makahuman ngadto sa finish line. Mao nang giingon ang Ginoo nga my grace is sufficient for you. Kay dunay gireklamos Pablo katong thorn of the flesh, wa maginasayon unsa na. Pero gingnan sa Ginoo ay nakabalaki, mas labaw pa ang kong grasya kanimo, sufficient ang kay na para nimo. Ingon mo usab kanato. Doon na may kalisdanan nga atong matagamtaman, masugamak ta, hinumdumi nga ang grasya sa Dios anaa kanunay igo na gyud kaayo sa pagsulbad sa mga suliran sa atong kinabuhi. Usahay madagma man ta mga igsoon, unya makahimo tag maigo ta, magrabihan ta. Nya makasugat ang mga suliran nga dili maayo, muundang ta. No? Numdumi nga si Ginoong Hesus ana kanunay uban sa atong lumba. Ang lumba sa atong kinabuhi mga igsoon, nagtan-aw kita hantod kita motapos apan ang pinakanindot niya na nag-uban kanato si Hesus ug dili lang nag-uban siya, naa na siya dito nag-una kanato. Mutan-aw ta sa atong kinabuhi dinis kalibutan, lisod kaayo. Dili na lisod mga igsoon, imposible na siya kung wala ang grasya sa Ginoo. Ang tanan nga mga buluhaton nga dili nato mahimo, mao nay mga imposible kay mga butang kun dili pa ang grasya sa Dios, wala gyud tay kalampusan sa ato ang kinabuhi. So atong hinumduman, ang maayo nga pagsugod dili garantiya nga maayo ang pagtapos. So ato nang hinumduman, mao ni ang kinabuhi ni Haring Uzias. Ang ikaduha nga pagtulunan ng atong bawnon mga igsoon mao nga ang ulahi nga pagsugod mas maayo kaysa wala kay gisugdan. Mao ni sila si Nicodemos ug si Jose nga taga Arimatea. Ug ang ikatulo nini, ang maayo nga pagtapos dili ni aksidente. Mao ni si Pablo tungod kay wa ni siya maghuwat og unsay mga tsamba o mga swerte nga moabot siyang kinabuhi kundi ni apil gayud siya mismo sa lumba. Kay nasayod siya nga sa katapusan naghuwat ang Dios, welcome good and faithful servant. Ang pagtapos lisod, apan ang maayong pagtapos ang pinakalisod. Apan kining tanan atong mahimo pinaagi sa grasya sa Dios. Amen. Magampo ta. Langit nga mahal, salamat Ginoo sa imong pagpahinumdom kanamo Lord nga ang tanan namong mga buluhaton Ginoo, ikaw lamang managiya. Bisan pa man ulahi kami Ginoo makamata sa kamatuoran, apan ikaw nagtudlo kanamo ug nagiya kanamo ug nagdala kanamo sa sakto nga dalan sa among kinabuhi aron among matapos ug unsa man mga buluhaton nga imong gusto namong mahimo. Ayaw tuguti Ginoo Lord God nga mopatigbabaw kanamo ang among garbo tungod kay kini mao hinungdan sa among pagkagun-ob. Busa man, salamat ining imong papahimangno, salamat sa imong mensahe. Nagampo Ginoo nga kini kami magapadayon sa pagtuman ini Ginoo Dios. Busa man, salamat, dalaygon ka sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.